6 April. Bueno, ang suwat ang pagkaroon ng hatagan ng pagtigad, no? Pinadakin is usak ka lalaki nga napatago lang sa nga taboy. Kini gibatan duwa sa radyo ni Ria Arellano. Isuran ang atong sender si Taboy. Kini ako problema, mauning akong ugang nga tao nga lalaki, police ba? Retired police ni siya. Kung nga na problema ako, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga pangitabo, ha? Hindi mo niya, manako. Sakto to ako, tay. Oh, sakto god. Yabag ka. Mahutlon ta dyan yung sa kalong ni. Bebe, atugi sa Debbie. Nganta ta. Oo, ang kanta. Ang sige katawa ni mo, tay. Katoy, kanta na ko basta The Boys ko, The Boys. May kanta rin kasi the boys, tay. Ay, oy, no, sa sirwa ko mapit sa contest. Itan-ar ko, kanta na ko. Bungo sa ito, eh. Niya? Masingan? Wa, tay. Okay ra. Lagi mo lang, wala yung ting, lagi, okay. Dahil lang gabi, lagi. Wala, sista, intruhi. Inom sa tay, tay. Sige, ka. Itruhan tayo. Ito the goal. Ito dayon kay ko nangurog na ako ubol kataho na kay ko. Duit, aha. Ako si Sikan Boys. Kay maglisod niya ka sa Sikan Boys. Oh, itruhi the goal. Itruhi the goal. Ha? Ikaw may buduyog, tay. Bida sa di mo, tay. Ko dai. Ikaw may buduyog. Sige. Ilan ka? Natubang pa sikat kay sa mga panahon ba hangtod ka. Okay, Hoy kamatayo ni kata ha. Okay, tay. Daga. Darling, you can count on me till the sunrise of the sea. Until then, I always be devoted to you. I'll be yours true, and this time I'll adore your charm sublime. Guess by now you know that I'm devoted to you. I'll never hurt you, I'll never lie, I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'll be unhappy if you were blue. Through the years my love will grow. Like a river it will flow. It can die because I'm so devoted to you. Ikaw ay uwagin yung kanta tayo. Pili kay na. Yabag ko. Manisyan pa man. Bisang niyabag tayo sa kuros tayo, pero okay rin. Okay rin yabag. Prestige naman ko. Pero gwapo gyapon. Yeah. Pingigay. Dara. Nag-concert mo? Okay. Nag-concert mo, no? Day. Ako lang jam-jam sa tayo dagol taon, day. Kay kuhaan kining nangurog kuno taon niyang ubol-ubol ba kay kagantahon kuno kay siya mao nga ako sang gijam-jaman tubod. Nya, lawa ang pagpangurog sa imong ubol-ubol, tay. Basig na bukog lang ka, ha? Grabe sa bukog ka, no? Bukurog yun akong ubol-ubol. Murag OA raman sagod kaayo nga mangurog imong ubol-ubol. Ay, basig ipanugnaw na ka, tay. Kay naginom ang good mo, bugnaw kaayo. Awa man ni kaso na eh. Kaya kuha naman, kurog niya, kamera man eh, mawala man eh. Basta mapunaning among giinom. Verde nam.
Paano pa man po na Tiboy? Taboy mo. Kuan tay. Dili ba tabs? Ako nang, oo. Mayroon pala kaya. Muna lang ni Dami sa lang ulit tayo. Nawa na ko'y kwarta tay. Oy, si Taboy ay bako na nakadawat og dividendo silang credit union. Koy, ako ta day ka nun ha. Tiboy, Taboy, pastel lang. Mama manggusulti eh. Pagpalit do eh. Apilin lang sa susuman ba? Basig, mga limpo lang good. Okay na, limpo. Kuan tay ka nang, day. Sige, palit. Abi, kwarta be, ako'y palit be, kwarta dong. Dong kwarta dong be. Ako na lay palit. Ay, paglakaw na ako sa bago. Bilin ko doon. Sabi ang kaya. Biyatan ni mo. Sige din siya. Ikaw na lay, si din siya na lay papalit pa. Abi dong be. Din siya. Abi na lang dong be, ako na palit. Day. Hay. Oh, niya man lagi ka. Gibiyaan lang to ni mo tatay dito. Bao, kang di kay ta kusumin, no? Unya, biyaan din ni mo tatay. Hala, sige juga mangita ra bagi na siya sa iyang gikainom. Ay, sus, di na tumingita. Tubong na kayo to. Ayun pa, hubog siya. Unya, ikaw wa ka maunsa. Giunsam na ni mo pag-inom. Science. Sama siya. Mao ba? Science na imo? Kanara ba kang tatay, di gina science iya. Unsa din ang iya, ha? Matik-matik na iya. Math din na dyan. Dili math. Matik-matik mga. Dili mathematics. Uy, ang akong giingon matik-matik, dili mathematics. Unsa man ang matik-matik? Mathematic ba? Mangulatan nagdiretsyo, dili mananghid. Mo nang gianggaan na siya matik-matik. Unsa to day? Nawa na. Wala. Unsa na, ha? Nagmatik-matik na na. Ha? Automatic ng panghagis, ana. Basta biyaan na siya. Mo ba? Oy, babalik ko to na ko day. Ayaw na lang kay maigo kas ka ng ka-automatic ato niya. Automatic nagpanukmag, masukmag gadyo ka ato. Suri na yun. Gusto mag ebidensya? Pangutan si Boy. Boy, kisa to siya nga? Bungingi. Boy ngi. Buhig ebidensya ta. Ha? Kana si Boy ngi. Nabungi na tungod sa matik-matik ni Tatay Dagol. Nyaon sa man, gusto kang mutilaw sa iyang matik-matik? Ha? Sa tinuod lang, hadlo kay ko aning ugangan akong laki kay gawas sa dako ni siyang tao. Dako po yung lawas. Retired police ang guri siya. Mao nga, bra, mugurog yung ko aning tawanak. Kunya. Tay Dagol. Okay pa ka diya, tay? Okay pa man ko. Makaigo pagihapon ko. Doon ako posilan. Kuan, kining. Tika mo to, bebe, pakito, tika. Ko arma to. Tay, may arma tayo, tay? Ano man de? Retired police ko. Sabi mo rikisa na, bebe, pabuta na ko, be. Tay Dagol, kuan, kining. Sustihan ka, no, ha? Champion ko kanya to sa shooting competition. Ako'y pambatok na to sa Region 7. Unsam na siya. Mao ba tay? Tay sa tay ha. Kaniyot na. Iirog ko sa ning bangko kay para mo gusto. Pati para go di ba kita magduha ang nag-inom ha? Kita man duha. Kining oo. Dili ba kita man to nag-inom no? Kita bitaw taw, kita bitaw. Ya ano man ka mo bug ni. Mo rawat jud ka mo bug ako na bug naman ka. Kuan kining masangan man ko nimo si inom tay. Ya masatang anek ka. Pone dito, pone. Tay. Pone dito, yamat. Kining Di ko kadawat, ani. Di ko kadawat. Sa unsa man hindi mo madawat tay? Napay, mas ligon pa na ako sa inom. Ikaduha na gini na itong lumik. Nya kita rang duha. Nya lupig ko ni mo. Ayawan, yamat sagod. Pone dito. Sakto na lang taon to tay. Pahuway na taon to tay. Ay, mahuway ko. Yabaga, ha? Pone dito. Tay, the store is closed naman. Ingna nga ako, I am, ngabli lagi na, sige na, gubot yun yung Pilipinas, basta di nyo mapunan, anawar, basta di pun ano,
Gumot, Pilipina tawag, part-time. Gumpat mo, di ba? Sige tay. Wata lang ko dira ha. Kay mangita ko kanang mangita ko napay ikapuno kay panas. Napabay abling tindahan. Wata lang ko diha tay. Da, unsa na, ha? Unsa naman? Giingnan bitaw ti ka nga lain nagmaoy mahubog. Lain magay nagdi mahubog sa mo mahubog. Sa rani daw day. Mapapalit ko man taon yung dugang taon. Ay sagdiin na lang na. Tuog na lang diha oy. Kasi ito ka? Nabita sa tayo naman ako. Nga ako rin pag-isugo ni palitor ko niya mainom. Ay pasagdi lang lagi no. Hubog na makatugra na diha. Sure ka? O lagi makatugra na. Tay. Tay, kung des lagi tay. Ay, kung to ka tay. Ay, kung to ka. Kamay ninyo. Ako naman yung siyok manok. Ako liog tay. Ako liog tay. Nabanggi. Ang ginawa ko. Linaw daw si Kuko. Nidungay, ragiya. Tama. Uy, tapoy, uy. Tama. Tapoy. Uy. Da. Naunsa ka, uy. Naunsa ka? Hindi siya. Naunsa ka, uy. Ikaw din, Day. Hala, kinsa din is imong tanaw di ay. Ako magstatay ni mo, ho. Nagdam ko ka. Yorong ko, Day. Dito ako nung tatay ni mo. Mauna diha. Sunod ay napapakikinom ni tatay kay lain kinagmoy mahubog. Ang lugawang tabguha, eh. Na, katong na diwas, uy, kapoy ni mo. Kadit, kay may nung kong tubig. Dong, mula ko sa mikadiyot ni Marie Elma, ha? Naunsa day ko, uy, kadagkon mo kay bags. Paano ko katog sukad atong giurom ko, Day? Mao pa? Nahala katugan sa diha. O gutumon ka, to na may pagkaon, naluto na nako. Kaon niya lang dito, ha? Oh, Day. Marie, si tatay na ni mong nagbuyo di sa sala? O, Mare, ay da, anak magida siya basta mahubog, muligid na lang gida diha. Mao ba? Pasensya na ka, Mariha, unsaon nga hubog manggod. Lisod na kay kandugon pa na nato. Uy, ayun na nagtanduga, uy. Kay basik. Buno! Ay, hala, Marie. Marie, kita nagbuno, Marie. Ay, maogi na siya, Mari. Awar na ng taod-taod, mukalit ang kanta. Ay, kaso! Ayaw na ko, uy, Marie. Baana na ka, anak, Mari. Iyot, Mari, uy, may kuhaon sa ako sa kwarto, ha? Huwata lang ko, diri. Ari lang ko sa gawa sa magawa ni mo, Marie. Ita, boy. Ano na ka diha, uy? Ang nga na sila tatay ni mo? Nagmata na, nga naman. Kuhan kining aamot ani Day. Sukad ko gidaman. Baka itong giurong ko ba nga. Amro pa doon nagyan siguro itong giurong mo. Gito kong tatay ni mo. Awat na ko kang. Wapa ko ni mo pukawa siguro ato Day. Papatay na tingali ko ato. Ha? Tuo, man ka, uy. Damgo na to ni mo, uy. Dili sa tingon anak si tatay, uy. Pero, nagawa lagi. Hadlok naman ko atubang tatay ni mo eh. Manong mahadlok man ka nga imo naman ang ugangan. Mo gani. Ayuhan lang gud na sa tatay. Maayo man ang tao. Kana lang yung mahubog. Mao nga ikaw mo inom gani na ayaw na lang gid paapo pa. Kay na once masipiyat ka, piti gyud ka. Sukad ang buwan ako sa tay daggol nga inato, no? Murang madlok na yung kumudoon yan. Nervyuson ko ba?
Kay naibaw mo kung unsa siya. Nagsultihan naman ko siyang anak taon nga akong asawa taon. Kung unsa siya nga klasis pagkatao. Unya? Day, wa malakas tatay. Wa man, nga naman. Ako ang kining, wa man. Na, nahibaw ko na hadlok na kaanang akong amahan. May lagi ng taos tatay. Mau bitaw, kanang murag, gamay sipyat ba, murag kiyawan ta? Ay lago kahadlok ang tatay dagulgud. Maayo man ng taos tatay. Ako pa nimo no, imo nang ayuhon si tatay. Imong pagkitaon og kaayo ba? Imong panggaon, hatagan og unsay mahatag nimo para mapinangga kaniya. Mama ba day? Yes, ayuhi lagi na si tatay ha, ayuhi na. Wa gyud nay problema. Oo, day. Hala, si tatay, may bisita siya? Kinsa ba ka na iya baka ng mga kauban sa una? O ulit ka na? Muraginom ba sila na? Kinsa ba ka na yung kauban? Pre Dagol. Ato rin sa una diya sa may eskwelahan ba? Apil ka ato, pre. Ay, dili kay api lang. Ako kay nanguhuad to. Katong ingon nga drug lord nga gipatay ditong dapita. Ako'y gabiraan to. Ngika ko, pre. Ngika ko. Katunay nga, gisalbit pre, nga gipalutaw sa sapa pagkugma pre, mautong tawa na, ha? Ulain to. Lain to pre. Kawatan man to. Oh, wag akong nagirot ato eh. Ako na mga tao naghipot ato. Umaw ba pre? Yan, pre. Ay mo magkat ay. Ako, maikog masanta nga wa nato agda, pre. I blame man ay. Taboy do! Taboy, come here. Dali. Come here. Kita ka rin. Bahag ikog ko rin. Lingkod rin, sitting down. Ako ng magad, pre. Lingkod. Uy, wapo rin yung umaga di ba pre so? Ayaw niya. Nabahe na ni mo, pre. Napila man ni kapatay, pre. Doon na ako'y umaabot nga project, pre. Kwaon ko ni, kwaon ko ni. Moon ko ni, Taktak ng baga na to. hitman. Napila na ni kabira, pre. Dagga na nag-iihaw. Oy, wida. Maging ihaw ko ni Kinatus Loriga. Mga boy, pre. Ay, mga badlungon sa kilingpan, pre. Karong umabot, pre. Mas kuyaw pa ni nako. Di ba dong, taboy? Di ba? Baeron ta ka do, baeron ta ka. Buhanog na ako'y project, no? Naipahiyaw na ako nga mga drug lord. Ikaw niya mo bira, ha? Kasabot ka, ha? Taboy! Kasabot ka? Bangag sa ilong, ispray kitik-tik. Kinuho ko, panabay. Mani ako problema gitu eh. Dilo ko gamiton ko sa ugangan taon. Or bagitaon ko kasuya na taon. Bisan gani taon gunit ang bistula magkurong taon ko. Sabi na ako, ha? Doon ako na ipatrabaho. Porbida, no? Gusto lagi taon ko mabalhin lamis din siya. Maglain lang untami ba? Pero di lagi masugot yung amahan taon. O, mamugo sa bagyung taon. Kasi basuko na hinuunan ako yung amahan. Patay ko ani. Saan rin ako, palihog, tambagi ko niyo, bam. Asa man yung mabasa nga, gamiton ko para mapatay si katao. Unsa man, kung kamoy pasultihon, taboy. Hello, Ate Bruce! Good morning, ma'am! Good morning! Lord, salamat sa tanan, Lord! Mama Mary, salamat sa mga pagampo sa Thank tanan. you sa tanan nga namati Sa na mo tanan ron. namati. Ate Jane, unsa ba ginano mo? Don Pepe Tablia! Nagluto mo sa purado, Kuya Alan! Ako gisagulag Don Pepe Tablia!
Plia para taas ang energy. Paisla ka sa midiri taon. Sure, Kuya Alan. Thank you. Salamat kayo, Jen Dato. Salamat sa tanan. O sa mga tao ni Kuya Pipito diya sa Toledo. Good morning ninyo diya. Sa tanan mga staff niya sa iyang office. Unya, sa tanan po nga mga staff ni GR Pipito diya sa iyang office. Good morning yung tanan diya. Si Ryan Kangki o sa si Ma'am Kashmer o si Ma'am Ibona Bapo sa opisina sa office ni Vice Mayor Choi Asnar. Good morning nyo din ha, Sir Ricky Asnar. Sa tanan gayud Mayor Samsam Gulyas o Congresswoman Ria Gulyas o si Governor Gwen Garcia o si Congressman Paige Garcia. Good morning ninyo tanan diya. Salamat kay ninyong tanan. Okay, Ate Prince, ikaw? Okay, o ako sa pasalamatan, Goliath. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas ug sugar. Munag ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na kada og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay kamukaon sa imong paniudto. Ini kagabi imausap gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka makaon sa imong panihapon. Ugalang na itong na problema sa kidney. Ingon man, UTI, ayaw na magkabalaka, ana. Tungod kay dunan na'y makasulbad, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung taas na ang imong creatinine, imna nimo kini og sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance. Ayaw kalimot alang sa itong kidney, UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, salamat kay Ate Prince sa tranato mga igsuunan. Salamat gyud kay ninyo sa pagpabili ninyo pagpaluyo sa ato ang number 1 laplas. Ang Shed Liniment Oil nga pinaka the best nga muwagtang sa atong panuhot pamaol para kit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan ug gilikay pagyuta sa dinggi. Unya butod sa atong tiyan. Mga panuhot tangtang na basta mga haplas ka og Shed Liniment Oil ini ka gabi. Suway ninyo, ini kabuntag. Makita ninyo ang inyuhang resulta nga mga tangtang na nga atong panuhot sa atong tiyan. Pero ana ra gyud Shed Liniment Oil nga ana na to mapalit sa butika kay naaras butika nga atong pagbaligya na. Di ba kayo gali? Tinood na mga suki na muntik paminaw sa butika lagi na ito mapalit ang Shed Liniment Oil ug natas gawas sa ag na jud kay nang nakas gawas, no? Sige lang na, Gab. Sinaminaw na. Nga mo grita kaya, Gab, sa mga suki na ito, Gab, sa Shed Liniment Oil. Ari kita sa butika, ha, bantay mga iso na. Nga, ari ta sa Gutong Road, Gab, sa gagaminaw na. Gutong Road. Nga, ganiya, Gab, sa pagsakay na ako sa taxi ba? Sus, giligan, nagsiga mo ginang Shed Liniment Oil, Gab, sa iyang taxi. Nga, makahe blood kayo, kaya sige siya, Gab. Diyan, gili nilmaros. Kaila ko ni mo, siya. Suki kita sa gama niya, tigamitan ko, kita ka na, Shed Liniment Oil, pagkaibaw na kung sakay ka na. Si Romulo Dingdong Gams, lapin niya. Gataga Valencia Karkar, ha? Nya ako isa inan o kada nga to katulay to Valencia Gams pananglitan ba yang mga anak ba ilang maslingan dyan tigamitan na maglisod sila datos butika pananglitan sa Facebook na lang. Bisitahin ninyo ang page Seed Marketing, i-type ninyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga i-like ang page. Makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po sa Shopee. Shopee. Hey, Nyambunglita po ko sa ni Police Lieutenant Colonel Frank Rodolph Oriol. Thank you, Gams. Okay, Bam. Salamat!
Salamat Salamat, sorry. Salamat kayo ha. Ang pag-maintain ka na to sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Ilabinat sa to mga kabataan. Maginang sa panimalaya. Ayaw kalimot ha. Sa sayong buntag. O bisan sa oras sa sadlaw ka mo mga ligo. Ano yan nga tong Celebrity Kotik Beauty Soap. Glutathione at papaya extract. Para sa ato ang mga pugis-pugis. Doon na ba kay up-up. Doon na ba kay mga white heads or black heads ang atong panit. Para magpabilin kini nga batanon. Younger looking o kotis artista. Labi na ka ninyo din ha sa imong banay. Brother Orone Bendijo, Sister Bibi Bendijo, Brother Carlos Vergara and Sister Chire Vergara, o Brother Charlie Durens o Sister Pasita Durens, Couples for Christ diya sa Oslo. Ang mga bata, sa iyong mga ligo, ayaw kalimot. Ano yan atong Celebrity Kodik Beauty Soap. Thank you. O niya sa ato mga igsuunan diha sa La Libertad, makita tayo din ha. Sa atong drama nga bagong haon. Kauban na to ang ato ang mga artista ni kun ako abasultion diha sa La Libertad pinagi sa pagibitar ni Mayor MMAY diha ang atong pinalanggang mayor nga pero buyag lang sa taon gwapo na nya ulitaw pa nya way pilipili pero buyag o nya ka mga kaigsunan ang toxin mao ni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao kun madaot gali atong blood cells mo ning dunggan nga magantos sa mga sakit kay mistake ug mulapot ang atong dugo ang cancer ra bagay mo fermero gyud kaning diabetes hypertension arthritis cyst o guban pa natong mga balatian mo na mga igala kinala mainom gyud tag G-Detox Plus herbal capsule kay usa kini ka natural detoxifier tigwag tag kini sa toxin sa atong kalawasan ug usa kini ka natural nga remedy tigwag tag sa balatian og puno kini sa nutrients nga mo'y makapiligon sa atong vital organs aprobado kini siya sa FDA registration number FR80715 busar mo tang nga toxin sa imong kalawasan nga moinungdan sa imong balatian og aron lig-on gyud kanunay ang atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog number 1 mo tagtang sa toxin sa ato ang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw Si Taboy. Taboy. Kanya si Taboy, Ate Pres ka nang hadlo kay siya siyang ugangan taon. Laki, babae. Oh, lalaki, Ate Pres ka nang retired police. Bawa niya ka nang murag, kuyawan yun siya. Bagsik. Bagsik. Oo, kay hubog. So panghagis. Bawa niya problema, Ate Pres, kay nabutong yung mga barkada siyang papa. Punta na, imo rin yung magad, no? Ya, nakaagi na ni, kapatay na ni. Hala. Siya, karong umaabot, ako man gamito, sa doon ako yung project. Hala ka. Makani ako ba, yung ngil-ngil kayo yung patay, kay, kuhan ko ni, kanang mangihaw ko ni baboy sa Luriga sa una. Dawi. Nya karon na mani kuyawan na tipres nga unsaon kuno niya og gamiton siya siyang ugangan taon. Kuyawan siya taon na tipres unsaon. Ayan kayo maglain bal taon bisa Balhin sila. Balhin. Di mo sugot siya papa. Kanang ugangan niya. Ang yung asawa mo yung pahukmon. Nga day, unsa man mo tuman ka sa imong amahan or mauban ka nako. Lagi siya bam palihog ko na unsa may babasa diya nga papatyon kong tao unsa man ay babasa diya ba? Lagi anang bahay gabs. Iya ugangan. Ugangan niya. Ugangan niya. May bumalin diri na. Sila mo balhin ang iyang asawa siya. Kay lisod kayo kung Magkakat gulay ka. Pero ang kahisgutan dito, Ba, kuan masama. man, gipaihaw, mangihaw, magbaboy, wa may iklaro ka tao. Di man, dili, giingnan siya nga, giingnan niya ang bigo, nakaagi na ni, sa wapa. Ay, wapa man ako suguak, na ako'y maabot project, suguon man ako, mao man ako papatyon. Katong higingon niya himong hitman. Umuhon ko ng hitman. Muna nakapait. Daghan Dali kinig. nakagitman. Sikat pa niya ni ako, kay mangingihaw ko ng baboy sa Luriga. Grabe. Hala, oy. Ay, sibat ka di, ay. Sibat di, oy. Si Bati ha dong ay, lisod ka na dong. Kisay pa nga ito kam. Baboy? Dagol. Dili, taboy. Baboy naman. Taboy, ang Taboy. ang bana. Di, ang katulog patambag ba, taboy. Taboy ito pa Ah. Ano na tayo pa, ma-inspire si Ane, be? Ato nang basa. Sige, basahin bang bek. Salmo 23. Kana, murag Versikulo inspired siya na. 4. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay naguban ka man kanako, gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod og bunal. Kani Salmo 23, kita itulan kinig ang Ginoo ang Ginoo atong magbalantay.
Munita itulaan eh. Ang akong buti pasabot, kanang, sila may nangipon gulyat Nipon lagi sila. sa balay sa iyang ugangan. Sakto tong lingon ninyo natin press, gulyat nga maglain sila, aron makalihok sila, o ulay magbuot nila, o sa ilang gusto. Wa sila dagang hunaon sila ra magtiayon. Kay kaningon ana nga nagipadungog-dungog daan sa iyang ugangan nga himong hitman. Ya, wa ba siya maana og pagpatay og tao. Nunay nakapan. Tinod na ang pay talaga ng tibili tinod malito. Ayaw gangat. Oh, yung gangan ba ba. Para tong kamusilingan sa una sa inting yagad sa iyang pagumangko ng Duelo? Di suko nino sa. Dili, og padalitan, libutan ta, dili tinod mamal dito. Sa may, kuan? Yes, klan yang ano. Ha? Yes, klan. Tingali, naanay nakita ni iyang ugangan. Adi, kuan. Agi, kaagi, nanay. Agi, Gabs, kay Ay, ningon agi. man to yung mga barkada nga, katubang kuan ba, ikay gabila sa aki, gabira Oh, to. hambog to niya gan. Ambo. Ganun na ibang kang hambog. Siya ni daw maganda so. Eh, siya magigabira to tinod. Siya may gabira ka ha. Kay kabaw si Hambog, kay si Gili may gabira to, dili. So ang iyang buhato na ni Pero Kuya. liso dati, presay, liso na na. Gusto na gina na kuyawan ka. Mas may pumlikay lang yung ka. Malikay. Dong, Nya, likay na lang yun. ang imong asawa mo ay imong paingnon sa imong iyang amahan nga. Lain lami pa para doon na Oh. imong kaugalingon. O, inana, dahil din siya, naama na, mabasa mo na to sa Bible nga, ang babae, datong ba? Mutipon, Ang anak, sa mutipon sa lalaki. Sa to ba? o sila Ang usa na. lalaki, mubiya sa iyang amahan o Amahan. inahan, Ah. o O mutipon mutipon. siyang asawa, o sila usana. O, mo na. Dili ka na iya Basahin na, iyang mong iya ubangan. ugangan god. Ang may na gas mag-inom gina sila hiluan aniya. May na Una niya. tinarong pamagi ba? Os ba itong linya ni mo, Gelos ba? Bayan na tinarong nga pamagi ba hiluan na niya yung ugangan. Daghan pa mo sa inyo! Eksakto na nga, maglain lang yun siya gulyat. Kaya Maglain lang. Wala Para na way ipagkahasol sa iyang unahuna. Oo. Ang unahana karon nga siya nga, ipadungog sa iyang ugangan eh, mong hitman, doon na ipapatay. Dili ba sa makatulog ka ng paggabi eh. Hindi yun, listen kayo. Siyang tawag ka na, anxiety? Ang siyang tawag ka na. Anxiety, insomnia. Stress siya, masakit Stress. Siya mo yung unang mamatay kasi ang patyo nun. Ah, bitaw. Unya, damop lang yun sa pag-ampo. Ampo lang. Ampo lang yun nga. Hawa na, Gabs. Asap. Po na po. Pag-ampo lang yun. Oy, apo, oy, para Ata maglisod na makuan ba, mausap ang una-una sa Sabi daw, usahan. maglisod na kita mag-ampo lang. Ayaw na pa. Lakaw na sa Robinson, ay. Dili, kaya malukmay ang kasing-kasing usap sa Mauna. iyang ugangan. O dili na mag-hisgot O anang anang patay. O dili na mag-hisgot anang patay. Ino na dong ampo lang dong kay naabi aga giingon dong kanang ayaw hunungan ang pag-ampo kay siya ray may baw ni. Kay kanang gingon kung nag-ampo kita gahapon, wa. Nag-ampo karon, wa. Nag-ampo Ugangan ng ampo man sa nalit siya pabawa. Ano magkapad? Ano magkagam? Gaway rin sila Ilmiar na. Ayaw masangga mga tawas ka na. Maliko Gaway rin sila Ilmiar, Gabs. Ma'am. Maliko na to gulyat nga ampo kuno kahapon, ampo karon, ampo ugma. Way resulta. Ampo gyud pagbalik ingon na atong amigong pare kasi Father Junal tungod kay gisukod sa Ginoo nga ato pakigrelasyon niya. Ning ampo kuno nato atong lingion kareng cross. Kay kanang cross nga ng barog ato nang lingion ang sa tiilan sa cross mauning tao ang tumoy sa taas maunang Ginoo ampo kapadung sa taas kadtong nagbalabag mao to siya tao to tao so ang imong pag-ampo padung sa Ginoo o nagampo bupog ka ngadto sa imong mga igsoon kasi ikaw rin si gustong kapon niya imong igsoon wala nimo tagda wala ka magpakabana so Ampo, gyud. inigampo nimo apila og ampo ng imong ugangan nga unta malukmay na iyang kasing-kasing hikapa ang iyang balitian ang iyang kasing-kasing aron dili na siya maguno aning mga patay at pres matod pa. Sana. Lain po tong sa kong amigo. Asa Ano man? Bisan lang hisgot siyang patay pero Patay nang iya. Niana ko na iyang amigo. Wah, di na madagal. Bam, patay na na. Ayaw, buhi ulo to. Wala, imugin. Sige na, ba, sa tiwasa. Kami na agad, gikas ginoo, ganito rin buhi na. Di
Liko. Usa ba, boy? Usa man, bam. Dili kay kuhan ka na ingon sa natugman ni. Matug. Oh, Ya. atong pukawon. Ano to? Kung saan ko po kasi pupuan ko ng initubig. Salamat mo pinagatin ka naman noon. Kung ako ang puzzle, tihon. Ito ang DYHP 61